Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team makatala og aksidente sa kadalanan nga naglambigit og motorsiklo matag adlaw. Apan ang kamatayon sa usa ka motor rider human maligsi sa usa ka truck nakahasol sa taga-team. Si Nico Sereno sa report. Gipahibaw ni Edwin Humawas, Executive Director sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team, hapitan ng adlaw, mutala og aksidente sa kadalanan ang ilang buhatan. Sagad sa aksidente nga ilang matala, motorsiklo. Apan sugod sa Enero hangtod karong buwana sa aksidente nga natala, duha ka kinabuhi ang nakalas. Disgrasya nga dunay kamatayon is duha ra ka buok. Duha tong katon diha sa bridge nga naligsan sa kanang dump truck. Laing gipahibaw ni Humawas nga nakahatag og kahasol sa mga traffic enforcer ang kamatayon sa usa ka motorista nga naligsan sa dump truck. Nagtinguha karon ang team subay sa hangyo sa iyang mga sakop, pabindisyonan nila ang palibot sa impounding area aron paghatag og kahupayan sa kalag sa namatay subay sa gituuhan. Based sa iyang recommendation nga pamisahan lang siguro namo ang kaning impounding area kay basin wa pa ni mamisahi. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.